Ang Ginoo nagahatag kanato og labing dako nga gasa sa matag usa kanato. Nga wala pa niya mihatag sukad pa kaniadto. Wala kini igsuon nabutang sa espesyal nga lugar. Diin natawo ang atong Ginoong Hesus dito sa pasungan. This was God's greatest gift and the highest expression of His love and care for you. Pinakadako igsuon nagipadayag sa Dios nga iyang gugma, nagpaubos siya sa iyang kaugalingon aron ang tanang magatuog magasalig kaniya maipataas sa umaabot damlag puhon sa angay padulngan nga mao ang ginharian sa Dios. It was God's joy to send His Son to show you His great love for you. Dili man ni mahimong espesyal sa uban igsoon o sa mata sa ubang tao, pero mao kini ang pinaka-espesyal nga gasa nga gihatag sa Ginoo sa tao. Ug mamalandong kita niini igsoon, sumala nga kini regalo o gasa nga wala na to hagui apan gihatag sa Dios aron kita makaambit sa kaluwasan. Nganong greatest gift man ni siya sa Ginoo kanato karon nga henerasyon. Nganong labing dako man ni nga gasa sa Ginoo kanato karon. Kay kani adto igsoon gahalad sila niining mga hayop. Ga-offering sila niini aron mapasaylo ang ilang mga sala. Gahalad sila mga hayop na sinuno o dili basta-basta kini nga halad igsoon kay tungod kinahanglan walay diferensya nga hayop. Pasko, matag tuig gahimo sila niini aron mapasaylo matabunan ng ilang mga sala. Mahimo sang substitute sa ilang mga sala. Apan nilabay ang mga panahon igsoon nga nahimo ng dili na takos ang tanang mga paghalad niini sa atubangan sa Ginoo kay tungod sa sala sa tao. Base pa igsoon sa Job 1:5, sa mataguman sa kumbira, maghalad gayud si Job aron mahinluan ang iyang mga anak. Sayo pa siya mubangon ug maghalad sa mga halad nga sinunog alang sa tagsa-tagsa niya ka mga anak. Kay nagunahuna siya nga basig nakasala ang iyang mga anak ug nakasulti og daotan batok sa Dios. Mao kini ang kanunay ginahimo ni Job. Nagkinahanglan og laing dugo ug kinahanglan og laing magpakamatay sa ilang mga sala ug sa atong mga sala nga pinaagi sa paghalad sa mga kahayupan. Grabe kalisod igsoon ang ilahang kinabuhi kaniadto. Apan karon sa atong henerasyon og grasya sa Dios. Nagingon sa Hebreo 9:22, sumala sa kasuguan halos tanan hinluan pinaagi sa dugo. Ug kung walay dugo nagiulak isip halad ngadto sa Dios, walay kapasayloan ang sala. Nganong adunay dako nga gasa ang Dios kanatong tanan. Nga kini mao igsuon nga dili mahimo mahinluan na bisan ang atong kaugalingong pagpaningkamot. Bisan pag-unsa kadaghan ang mga kahayupang pagahimuon sa paghalad alang sa Dios. Wala na kini ikahimutan sa Ginoo. Ug wala na kini nahimong takos niya sa iyang tubangan. Why this is God's greatest gift? Because of greatest sin na nabuhat sa tao. Ug nganong labing dako kini igsuon nga sala, kay tungod kini mao ang nakapahimulag sa tao gikan sa Dios. Ang Ginoo wala nakahimulag sa tao kundi mao ang sala sa tao nga nakapalayo diha sa Dios. Kay kitang tanan makasasala. Romans 3:23, sanglit nakasala man ang tanan ug nagkabsan sa iyang himaya sa Dios. Kitang tanan dili takos sa pag-adto sa langit tungod sa sala. Sigurado mas maayo kita sa mata niining kalibutan na umata sa ubang tao apan gihapon dili kita maayo sa mata sa Ginoo. Kay nag-ingon sa Ecclesiastes 7:20, sa pagkatinuod walay tao nga matarong ibabaw sa yuta nga nagabuhat og maayo ug wala magpakasala. Nag-ingon sa Romans 3
Jess, kay mao gayud kini ang giingon sa kasulatan. Wala gayud bisan usa nga matarong. Why this is God's greatest gift? Because of greatest sin. Sa atong mga sala, nakapahimulang kita sa Dios. Ug pinaagi sa sala, nahipahilayo kita sa kalipay, kalinaw, gugma, pagpasaylo, tungod sa sala, magamay umadako nga sala. Tanan atubangan sa Dios, mao gihapon nga sala.